ipa-renovate ni Gwen Garcia. Unya, ang mga upat ka ahensya sa gobyerno nga naa diha nagabang sa mao nga building mga par, nasa legislative building nga mao ang COA, COMELEC, DILG ug ang DAR, nga gusto kuno nga papawaon kay i-renovate kuno ang mao nga building. So mayong adlaw kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug sa ko mga viewers nga wala pa naka-subscribe diha, palihog og subscribe nga para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video reaction. So karon mga para update kay nakadugong si Pambare 4 nga ang legislative building nga naa nahisakop sa compound sa Kapitolyo, gusto kining ipa-renovate ni Gwen Garcia. Unya, ang mga upat ka ahensya sa gobyerno nga naa diha nagabang sa mao nga building mga par, nasa legislative building nga mao ang COA, COMELEC, DILG ug ang DAR, nga gusto kuno nga papawaon kay i-renovate kuno ang mao nga building. Kay giadto kuno ni Gwen, guba na kuno kayo ang mga room o ang mga tiles kuno nga buak na kuno, ug mao na rason nga gusto nila nga i-renovate. So hugot nga gihimakak ni Gwen Garcia mga par nga dili iyahang request kundi nagagikan dahil kuno sa request ni Glenn Soko nga i-renovate ang mao nga building kay guba na kuno kayo. Anong karon pa man ni i-renovate mga par nga karon pa dahil siguro si Gwen Garcia nga naka anha diha sa mao nga building, kay karon pa man sila nakahuna-huna nga i-renovate na. Ug matod ni Pambare 4 mga par kay giadto man mismo ni Pambare 4 ang mao nga building. So okay pa man di ay okay pa man day kayo ang mga opisina ngadto, okay pa man day kuno kayo ang mga kwarto, ang mga rooms, ang mga opisina. O gani nakadaig man gani si Pambare 4 nga nindot pa man day kayo ang mao nga building mga par, pero ngano nga i-renovate man. Nagplano sila nga i-renovate ang legislative building, pero wala sila plano nga i-renovate ang mga hospitals sa probinsya. Nakita mo mapar sa kuan kadang komentaryo ni Attorney Rupel nga gipakita ang hospital sa Tuburan nga puwerte in taong gubaa. Ang hospital sa Tuburan mga par daw murag katong kita matong agi sa gubat sa Israel o sa Iran nga puwerte taong gubaa. Mao kanay hitsura sa hospital sa Tuburan mga par. Mura in town o kanang ghost ang mga par ang hospital sa ba kanang Tuburan. Magtan-aw ka mura in town o kanang ghost na lang kay how yun gubaa, pero wala gyud nila panuhi nga ilang i-renovate. Manghinaot ang mga par nga ang kaning mao nga hospital sa lingkod ni Pambare 4 ilaha kini nga atimanon, o manghinaot ang mga par nga dili ni babagan sa mga board members ang kaning mga plano ni Pambare 4 mga par, kay loy in town kayo ang mga hospital sa probinsya. So mao tong mga par no kanang manghinaot nga ilan ang tabangan magtidabangay sila dinha sa pagserbisyo sa katawhan sa probinsya, kay mao man ang ilang tuyo ni nagpapili sila para mo serbisyo sa katawhan sa probinsya sa Subo. So daghan kayong salamat mga par, unya palihog kog subscribe sa akong channel para ma-update mo sa akong mga i-upload nga mga video reaction.